Kristo kung moabot nato ang kamatayon. Maayong adlaw kaninyo diha mga igsoon ko. Mga igsoon ko diha ni Kristo. Ang atong tema nga pamalandungan karon mao ang dying with Christ or ang kamatayon, pagkamatay diha uban ni Kristo. Ang atong kinabuhi isip mga Kristiyanos, kabalutan nga dunag yun ni siya'y utlanan, no? Our life has an end. Our earthly pilgrimage will end someday. And this is what we call death, no? Mga kamatayon nga dili nato malikayan because it is a reality that our earthly pilgrimage will end. As to when, we do not know, but we have to be prepared because we believe that the life given to us by God, it is very precious, but it has an end. So death has our life has an end, and that is death. Now, death is also a consequence of sin. O mao ni siya ang resulta sa sala sa atong mga unang ginikanan. So that's why even if we enjoy our life here on earth, there will come a time that we experience sickness or whatever form of difficulty, and then in the end, all of us will die. Matud pa, death is the greatest equalizer, no? Kitang tanan, even if you are poor, you are rich, taas ka o mubo, if you have nakangipon o wa, no? Kitang tanan, we will all die, and before God, we are all equal. Because all of us will present ourselves to Him at the end of our life. Also, death, although it is a consequence of sin, Jesus Himself died, no? And in His death, He transformed death from a curse into a blessing, no? So dili na angay kahadlukan ang kamatayon kay ngano ang kamatayon mauni siya matud pa ni Pope Benedict XVI, the death is the door to eternal life. That's why Saint Teresa of the Child Jesus miingon nga when she was about to die, miingon siya nga, I am not dying, I am entering into life. Now, as Christians, how do we prepare for death? Kay kabalo man ta nga moapod yun na siya, but how do we prepare for death? Of course, matud pa, the way we live our life is the best preparation for our death. Kung giunsa nato ang pagpuyo sa atong kinabuhi matag adlaw, mao na ang best nga pagpangandam nato sa atong kamatayon. Ug ang atong pagampo, our life of prayer, we pray so that at the end of our life, we will die in the grace of God. We die in the state of grace. That's why when we pray the Hail Mary, no, nindot kayo, maghimaya ka Maria. Ingon nato dito sa last part of maghimaya ka Maria, iampo mo kaming makasasala karon ug sa takna sa among kamatayon. So we pray for that hour that when God calls us, we will be ready to meet Him. And so, we have to be prepared, no? And matud pa ni Saint Francis of Assisi, it is in dying that we are born to eternal life, no? Pagkanindot, diha sa kamatayon kita mahimugso sa kinabuhing walay katapusan. So although we fear death, yes, we fear because we do not know when it comes. When will it come? We do not know if we will be ready by then. But with the grace of God, pinaagi sa grasya sa Ginoo, paningkamutan nato nga atong matag adlaw nga kinabuhi, tanan natong buhaton, mga pagampo, mga maayo natong mga buhat will prepare us for this eventual meeting with our Lord, which we call death. And so, when we meet our Lord, we will say, Lord, I am ready. I am yours forever. I am with you in eternal life. Daghan kayong salamat. Mayong adlaw mga kaigsunan, ako dahil si Brad Wilfred
usa sa mga nagserbisyo diya sa San Vicente Parish. Aktibo sad ko sa Love of God community sa Liloan. Para nako ang kamatayon kini usa ka kabubuton sa Dios. Kay iya man o siya may tag-iya niini aduna usab siya katungod nga mabawi ani. Sumala siyang gugma kanato or kanako. Ning kinabuyagod ang Ginoo gihatagan ta og free will or freedom. Nga para nako wa ni magpasabot nga atong tumanon unsay atong gustong buhaton. Kundili unsa gyud angay nga ug maayong buhaton nga magpalambo sa atong gugma sa atong kaigsuonan ug labaw sa tanan unsaon nako pagtuman ang kabubuton sa Dios. In short, unsaon nato pagsunod ang kabubuton sa Dios. Kaya ako manggod napamalando nga ngano man good nga nagpakamatay si Kristo para nako. Kinsa man ko? Sa akong nasabtan sa gibuhat sa Ginoo nga ang akong kinabuhi aning kalibutana way bili kung wala iyang grasya. Ug ang kinabuhi lumalabay lang nining kalibutana. Madato man o pobre, pareha lang atong padulngan. Ang dili nako sigurado kung pareha batag lugar nga padulngan. Siguro publiko ka, probably sa private nga sementeryo. Nagtuo ko nga bilang usa ka Kristiyano, ang kamatayon mao ang bag-ong chapter sa atong kinabuhi. In 2 Timothy chapter 2 verse 1 nag-ingon dito nga kung namatay kita uban kaniya, nabanha usab kita uban kaniya. Jesus is the way, the truth, and the light. Ang atong Ginoo ni promise, ug nasayod ko nga di mamakak siya sa iyang mga panaad. Ningon siya, mag-andam ko og dakong lawak sa tagsa-tagsa kanato. Kung mamatay ko, siguro karon kung mamatay ko ron, mo na akong paghahuptan nga ana ako niya kanunay. Bisan usay mahidagma ko sa mga sitwasyon nga makasala ko kaniya. Ang ako lang nga giampo nga dili lang siya unta mapulan sa ako mga pangayo ug pasaylo kaniya nga tagaan ko og grasya sa paglahutay nining kalibutan na subay sa iyang gugma. Mo ni kanunay ko nagserbisyo no matter what happens because my God is a faithful God and He is also faithful to His promise to me for His greater glory. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Mga igsoon na anata sa ikakatluag duha nga Domingo sulod sa tuig. Mga duha na lang ka Domingo matapos na sad ning tuig liturhiko, musod na sad ang atong bag-ong tuig sa simbahan. So niining naghinapos na nga mga katuigan, pasalamat ang wapata mga tapos. Gusto na mong matapos? Dili pa. Maayo. So padayon tan magampo alang sa kalinaw sa tibok kalibutan ato sang iyampo nga mahunong na gid ning pandemic nga COVID-19. Nya labaw sa tanan ato sang iyampo ug pasalamatan ang atong mga benefactors o mga donors nga nagtabang nato dinhi sa atong simbahan, sa atong parokya nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Aron maandam ta sa pagsaulog nining misa ato rong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala.
Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita, O Dios nga gamahanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kaalam nagsidlak nga masiga ug dili gayud masawp.
Sila nga nahigugma og nangita kaniya, masayon nga makakaplag kaniya. Dali siyang magpaila sa iyang kaugalingon kang bisan kinsa nga nagtinguha kaniya. Bangon og sayo sa buntag aron pagpangita kaniya ug wala kay kalisdanan, hikaplagan mo siya nga maglingkod sa imong pultahan. Ang inyong pagmatngon sa kaalam maoy pagkabot sa hingpit nga pagsabot. Kun mangita ka kaniya, sa dili madugay makakaplag ka sa kalinaw sa hunahuna, kay mangita siya kanila nga angay kaniya, ug hikaplagan kaniya bisan asa ka. Maluluyon siya ug muuban kanimo sa tanan mong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalaggiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalaggiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, o giuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalaggiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagatutok ako kanimo diha sa sanktuaryo, aron pagtanaw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalaggiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon nini daygon ko ikaw, samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalag. Ug sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong baba. Ang akong kalaggiuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol ingon sa mga tao nga walay paglaom. Kay kita nagtuo man nga si Jesus namatay og nabanhaw, busa nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini: kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel,
Ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni atong adlawa, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kitaon niya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod niining paglauma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhonon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhonon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhonon, dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo og kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan og palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhonon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga, itong mga danghag, ug misinggit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhonon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang kaalam ni Solomon. Kani kunong kaalam sa Dios nga mao ang Espiritu Santo, dili jud kuno ni lisod pangitaon, dili sad lisod katunon. Unsa may kalainan sa kaalam og sa kahibalo? Ang in English sa kaalam kay wisdom. Ang in English
sa kahibalo kay knowledge. What is the difference between wisdom and knowledge? Pamo kahibaw, ang nakahibaw, tagaan ako 100,000. Ay, 1, 2, 3, 5 ray limit ha. 4, 5. Awa na, forfeit na. Ang wisdom, dili na ka kinahanglan magtuon. Ang knowledge, kinahanglan jud ka mo eskwela. Muna kanang na professional, sama nako na professional pod ko, kanang na ay mga degrees, kanang na ay mga doctorate in academics, kana sila tanan nakaabot na sila og knowledge. Pero not automatically nga naa sila'y wisdom. Ang wisdom, pwede makatunan sa wa mag-eskwela, bisag kinder. Maobitaw si Kristo, full of wisdom, nga wa gyud ka eskwela bisag grade 1. Ang mga apostoles nga iyang gikuyog, most of them wa say mga grado pero full of wisdom. Bikaron kamo unsa mo? Full of wisdom or full of knowledge? Unsa may gusto ninyong dadon sa inyong kinabuhi? Knowledge or wisdom? Ala, patay mo diya. Unsa man say kalainan sa abilidad sa tao nga naay wisdom o sa abilidad sa tao nga knowledge ray saligan? Ang naay wisdom, makahibaw siya unsay umaabot with certainty. Makasiguro siya unsay moabot. Ang naay knowledge, makasiguro siya og unsay naa na, kanang niagi na ba? Niagi na. Pero ang naay wisdom, kahibaw na siya unsay moabot. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang 5 ka dalaga nga gitawag og maalamon, nahibaw silang unsay mahitabo karong gabihiuna. Nahibaw na silang daan nga malangan gyud ang pamanhonon. Mao nang gaandam silang lana nga igo gyung makapasigas ilang suga tibuok yung gabi. Ang mga danghag nag-agad lang sa miagi og sa naandan. Unsa may naandan? Nga kanang pamanhonon di gid na malit. Ngano man? Ikaw pamanhonon ka, sa una baya og mga sawa ka, di pa biya ka kahikap sa babae. Sa unang panahon ba? Di ka kahikap oy. Ako karong panahon na, bisag ako gani, hikap man, nagmay. Kamo dihang nangaminyo karong panahon na, kamong buhi pa ba? Before mo naminyo, wa mo kahikap sa inyong asawa, kamong mga laki. Oy, nangaluya na maging naong ninyo kasagaran. Lain na ron oy. Hikap na. Sa una, excited kaayo ang mga sawa. Kaya nga naman, inighumag kasal, una pa siya kahikap. Nya, laki ka, di ka ma-excited, di ka mag-late-late, oy. Mauna ang katong mga danghag, nag-agad sila sa miagi ba, sa naandan. Isa, ay, gamay lang suga, oy, kay magsugod man ginang seremonyas, inig ka mga alas 7 gabi, Nya, mahuman man na, mga alas 8. Ngano, magdahang tagdaghang lana? Nang atong suga, kaabot manikutob alas 12, abot pa mag-inig alaunas kadlawon. Ana, amo to da silang suga ra ilang gida, wa sila maghunahuna nga, uy, sus kay nag-traffic man di ay, kay do na may daghang checkpoints tungod sa COVID-19. Pandemic man, pila kabuk checkpoints, giagi ang taas man kaing linya. Ala, na late ang pamanhonon. Ni abot alas 12 nas gabi, nakatug na gutawon sila ginuwat. Oy, pagsigag balik sa ilang suga, kay kutob ra mag alas 12 ilang lana, awa na, out na. Ang katong mga maalamon, nga nakahuna-huna na da, nakahibaw na kung sa'y mo abot, dugang na iglana, siga pa kaing suga. Ngayo in town sila, gaimig jotay bi, ningon sa tong mga maalamon. Ang maalamon, nahibaw naman sad,
siya ug ako ning kuhaan akong suga, taas-taas ra barong seremonyas, nya mga saba pa ni didto ron ang imahang sa babae nganong nalit ang laki, di mutaas nig maayo ay siguro mabuntagan pa ni. Unya ang among lana og kuhaan pa ni, di na sad kaabot hantod sa buntag. Kami say makasab-an kay sa una wa man guni ingon ani electricity, kadto mang suga nga dadon mao man toy magtamuag nila. Responsable sila ato. Mao tong wa gid sila mo bahin siya, oy di na masad paigo, mahurot naman sad ni. Panggawas na lang mo, pamalit na lang mo dito. Kinsa man say namaligya anang alas 12 gabi nga sa una alas 7 pa mga tuog naman. Nang gawas gid sila, pagbalik nila wa na sila dawata. Ngano man nabalik sila buntag naman hapit. Kay una pa man nangable ang tindahan mga alas 4 kadlawon, di huwat pa sila, nakapalit na sila. Pagbalik, oy nagdug na ang pamanhonon ug ang asawa, niingon na wa ko kaila ninyo. Wa na kaila, di na pa disturbo. Ambot sakto ba niya akong analysis, murag di man tingali. Pero ang punto ba, kinsa ra may makasud og langit? Kadto rang mga maalamon. Ang danghag di kasod. Di gyud kasod. Ngano man ang danghag dali kay mailad sa sala. Ang maalamon di mailad sa sala kay maka-anticipate man siya unsay sunod. Pananglitan pare, tiksan-tiksan ko og mga 20 years old. Nya gwapa kayo. Nya moingon din, Father, sus bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Nya ako 57 na gud ko ron. Dimingo nduta niyo 20 anyos ko ni gud kanindot ani. Unsa may akong itubag? Kung knowledge, moingon jud ko bitaw, pero pwede pa biya sugdan kahit ngayon na magsimula ang lahat. Nya mo text dayon, ikaw ang lahat sa akin. Yun ana ba? Ana. Munindot na siya. Dede pwede. Pwede, oy. Ngano gutong dili. Basta magdanghag ko. Pero wala ko kahibaw nga ang resulta di ay mamabdos to siya. Nya iya ding isultis obispo nga nanami anak. Isanksyon din ko sa obispo. Kuhaan din kong faculty. Di na ko mapare. Wa na'y kolekta. Patay ko. Wa danatig tulo ka tuig wa na koy kolekta. Tungod lang to atong akong pag-give in, pero maka-anticipate ko kani peligro jud ko ani nga makasa unya mawad-an kog faculty ani kay mao man gini resulta ani. Inigingon niya, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Moingon din ko, this is divine plan. So don't force the issue. Pero mudot-dot gyud saon man. Di oy kamao kang muli kay para kamo mga madag-uyab. Ingnon kas imong uyab, angkas nas motor kay manuroy ta. Nya kamo rang duha. Di ka ikaw babay, di ka mag-anticipate. Patay ang purity na ko ani ay patay gyud virginity na ko aning kalahong dako. Asa pa lang ko ani ihunong. Unyag adto mo ihunong dito atong hagunuyan. Nya layo kay tanan, mingaw pa kayo. Mulakaw day ka, imurto siyang biyaan day. Hindi mapugos yung hunong dito. Nya kumot-kumuton man kas dagkong mga kamot. Kay daghan makaing agta dito, la dagko kay dagkamot, magkumot-kumot, iguli ni mo sa inyo, lata na kay. Mo nang luya na kay kagnaong iguli. Ay dangtag mga duha ka buwan, wa na luspad na kay ka. Punay lang kag pangitag manggang hilaw. Nya kay wa may manggang hilaw la, mga iba na la imong panganon na. Anya unsa man na? Wa ka nag-anticipate. Unya wa para baka kahumag eskwela. Grade 12 para baka. Grade 11 para baka. Nya pobre ra ba kaayo mo? Dako na ra ba kay utang imong mamag papa sa siging paggasto nimo? Nahibaw ka na? Naka-anticipate ka na? Wa kay ang imong knowledge nag-ingon, kaya ko to. Love ko siya. Uy, buangon ka. Sige.
karon unsa may mga produkto sa wisdom. Sa atong second reading, mao ni ang first very important wisdom. Nakitang tanan mabanhaw. Dili ta magpabilin sa lubnganan. Matod pa ni San Pablo, mabanhaw ta. In short, ang wisdom nagtudlo nato, dili ta mamatay. Too, dili. Ingna na imong tupad, dili na ka mamatay. Ingna. Sige. Sige na, ingna na yun. Dili ka mamatay. Sige na, dili ka mamatay. Niya may sabi, nay, diha ka. Isa lagi, di na ka mamatay. Don't worry about death. Kay mga banhaw rata. Muna yung San Pablo. Tuo mo na, dili. Kusga. Niya, mahadlok pa mo COVID, dili. Nganong nagtap-tap man mo? So, ang rason ana nganong nagtap-tap ta, tungod kay nahigugma tas kinabuhi. Gugma ang hinungdan, dili kahadlok. Gugma ba? Nahigugma kas kinabuhi. Kutob sa mahimo, protektahi ang kinabuhi. Love life. Love life. Munang magtap-tap ta. Pero og mamatay ta, okay lang. Kaya di man sa na-assurance nga nagtap-tap mong dili na mo ma-COVID, labaw na ningwa magtap-tap. Pero ang ngayon bang mahadlok tag ma-COVID tag sa dili? Dili importante. What is important? We love life. O tanawa karon, gatap-tap ta para dili ta mga matay. Pero naay gasigig abortion. Siging abortion. Nangayabag na ta. Mahadlok tang mamatay ang kinabuhi, unya nag-abortion. Mag-average og 50 million abortions throughout the world every year according to the record sa internet. Mutuo lang sa kuan ng internet kay ila masang gitabulate gikan sa record sa WHO. Nya, ibutang ta lang 50 million ang patyon nga bata sud sa tiyan, pero mugasto tagdako kaayo minilyon aron lang maghimo og artificial insemination kanang test tube babies, kanang i-fertilize diha sa test tube. Aron lang yun kuno manganak ang babaeng di manganak nya di asay gasigig panganak, patyon sad ang bata sud sa tiyan ato ng kabuang. Na idi manganak mugastog minilyon para insertan anang naang artificial fertilization aron lang yun manganak. Unya ipalaygit ang kusog ing manganak, paimnon og pills ang kusog ing manganak, hangtod na lang noon mga cancer na lang hinuon, cervix, unsa na uterus, unsa pa na diha, tungod anang mga virus gagisigig inom aron dili manganak. Sama na, what kind of knowledge is that? That is foolishness against life. We don't really love life, but wisdom will tell us love life. Pagtap-tap aron di mamatay nagdali ang tupad nimo, tiwasono na ra ba kay nagdown. At least ba imo siyang gipakita nga I love your life. Sige ingna, I love your life. Ingna imong bana, I love your life. Nya mo sa imong bana, how about the life of my kabit? I love to my life. Ingna inyo mga anak, I love your life. Mo nang wa ti ka gipa-abort. Insaw nya wa gyud mo mag-abortion. Si piato gamay day. Pila na kakabuk manghod nako ma nga inyong gi-abort or inyo lang gialihan og kondom or inyo lang gibutangan og pills nya nangahilis lang sila manghod unta to nako. Pila ka kabuok nya mohilak din kag sugod. Sorry kayo day. I failed to love the lives sa imong mga igsoon untang gasunod nimo. From now on, mulab dagin mig life. Ikasunod si mana, buntis ng imong anak, ma, I love life. Ngano man dahil isa, na buntis na ko. Wa jud ko magkondom ma. Isa unya upa mamoy kasal. Imo na sang isulti, love your soul. So human atong higugmas kinabuhi dinhi, mahigugmas atas atong kalag. Unsaon man pagkabanhaw sa kalag, ug nagpakasa na ka, mohilak na sang imong anak, ma, I'm sorry, I failed to love my soul. Kaya sige lang nak,
kanilang ha, kausa na lang ni, ang sunod ani kinahanglan limpyo na gyud. Sunod tuiga na, pakasal na atong iyang uyab. Ang imong anak, 18, ang iyang uyab, 19, way mga trabaho, pakasal dayon. Pusot-pusot ang anak, patay kag buhi. Nya mo reklamo ka, maing ka, day daghana sa ninyong anak sa, ma, do you love life? Isa, yes, I love life. Isa mo na ang payoff atong imong gipang alihan og kondo ma. Ako na lang gibawi because I love life like you. Nindota no? Ma-overpopulated ta. Ma-overpopulated? Posible. Posible. Pero sagdi lang, kay kausara tapat yun sa Ginoo. Padadaan na tag usa ka linog nga intensity nga nang kuan, sa kasagarang linog karon, kusog-kusog, intensity 7. O padadaan lang tag linog, intensity 10. Nya mo linog balik usa ka minutos, awa na ay, horot-horot na ta. Gamay na lang naibilin. Kausara, yung Ginoo, sige ka na. Ay lang mo kabalaka og madatugan mo ang mga bato kani mga building og mga matay mo, total mabanhaw man mo. Di mga tawo ra ta iglinog, ala mausab na sa population ani, patay dayon ka. Inigmata nimo sunod tuwa na kas langit, sharing the joys of angels and saints. Man mo mutuo, sige manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang mensahe sa Ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga kinahanglan kita maalamon at tubangan sa Dios. Busa, mudangop kita kaniya sa atong panginahanglan ug muingon, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan magpabiling lig-on sa iyang pagtukaw sa pagpaabot sa iyang pamanhunon nga si Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga universidad o ubang mga institusyon mamahimong sentro sa kaalam, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nangamatay, makig-uban na sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo.
Langit nung Amahan sa panahon o sa eternidad, ihatag ang among mangipangamuyo diha kanimo sayod kami nga ikaw naghatag kanamo sa tanang maayong butang. Amo kining gituboy pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga manuluyon dinhi niining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, kay ang tanan nga mga butang madako siya og magamay, imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna og panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo nga gidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa way hunong nga awit sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tudahay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon o kadtong wa na say nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasyo Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19,
nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod, makadiyot. Atong pasalamatan or usa di ay sa mga grasya nga atong nadawat karon mao ang saman Dios non nga kaalam, divine wisdom. Nga ato ning gamiton nga ang atong knowledge ato gyung ipahaom or ipasubay sa divine wisdom. Atong pasalamatan ang mga tao nga nagtabang nato dinhi, nag-alagad sa ato karong gihimong kasaulugan. Unas tanan ang mga naglimpyo sa atong simbahan, ang mga barangay officials, barangay tanods nga nagmanage sa atong parking o sa atong traffic, ang atong mga frontliners nga kasagaran, ang ato rasang mga Eucharistic lay ministers, ang atong lector, ang atong salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sakristan, ang atong mga IT personnel nga nagmanage sa ato dihang mga projector o sa internet nga pag-record, ang ato diring mga nag-manage sa sounds sa atong sakristi, ang atong mga nag-decorate nining simbahan. Unya labaw tanan sa atong choir, ang San Vicente Choir. Unya ato sang pasalamatan ang atong mga offerers karon katong tanan nga milinya og mi-offer diri, labi na gyud sa atong bread and wine offerers nga si Mr. Dennis og si Mrs. Carmila Marikit and family. Kanilang tanan masipang pakpa. Salamat kaayo. Pipila ka mga pahibalo. Una, kung naa pa kamoy pamisahan nga mga kalag, pagkuha lang mo mga sobre dito sa atong opisina, nya ihulog lang diha sa mga boxes or ibilin dito sa opisina. Ang tanan natong mga misa nining buwan sa Nobyembre ipahinungod nato alang sa mga kalags purgatorio. Mao ni ang symbol dire ato ning blessingan kada misa. Nga donut na ra ba yung tao ng mga ato nang ilisan, lain na kaignaw. Ang ikaduha, aduna nakitay misa dinhi sa atong simbahan matag alas 12:15 sa hapon. Busa ang atong bag-ong schedule sa misa gikan sa Lunes ngadto sa Sabado mao na ni. Alas 6 sa buntag, alas 12:15 sa udto ug alas 6 sa gabii. Palihog lang og sulti sa inyong mga kaila, inyong mga silingan ug kaparentihan, mahitungod aning atong bag-ong regular mass alas 12:15 sa udto. Ikatulo, tungod kay daghan pa man ang naglibog kung pila gyud ang amount sa love offering, magkatawa man ko pila din ang love offering. Magkabuang sag explain ang atong sekretary, kanabang love offering nga ihatag nato panahon nga naatay sakramentong dawaton sa mas bunyag, misa, kanang kasal.
So karon palihog og tan-aw sa atong screen. Gamaya sa day. Ambot di man ko kaklaro. Naadiha ang mga anyway tagaan man yaman ano? Naadiha ang mga tabangan tamo og identify kung pilay love offering nga inyong ihatag. Una, sa financial status, kamo na lay identify og unsay imong financial status. Naadiha ang very poor, og very poor ka, ang imong bracket gikan sa 1 peso ngadto sa 49 pesos. So very poor ka, para nimo hatag og piso, magpabunyag ka hatag og piso, kay very poor man ka, or 49. Unya kung moderately poor, kanang di sad kayo poor pero igo-igo yung naglisod, ang imo sang range 50 to 199. Kung mura kag moderately poor ka, kakaog katulos o sa kaadlaw pero kakatuka lang yapon, nya magpabunyag or magpakasal, hala hatag og 50. Malangit na kaana. Ang sunod, normally poor. Normal ba nga poor? Kana bang natural nga poor ba? Naanda na to. So ang imong range naa sa 200 ngadto sa 999. So mo na imong hatagan, magpakasal ka, nya normally poor ka, hatag lag 999, ay lagpalahusag 1,000. Okay, normally poor man ka. Sa imo nang ikaw, dili kami mo identify nimo, say labot na mo nimo ikibaw. Ang ikaupat, above poverty line. Kana bang napalit nga multicab, nya naa kay imong balay, pero apiki-apiki gyapon. Pero nana kay mga ginagmayng mga appliances, above bang kada poverty line. So ang imong range 1,000 ngadto 4,999. So kung magpakasal ka, nya above poverty line ka, hatag kag 4,999. Ay lagpabutag 5,000 kay lahi na sad to nga bracket. Ikalima, moderately rich. Rich ba? Kanang muangko na ka nga rich na ka. Nanamoy duha ka buok sakyanan, nya stable kay mong job, daghan na kag mga thousands, na kay savings nga nindot sa kag balay. So ang imong range 5,000 to 9,999. So kung magpabunyag ka, nya kuan ka, sa tawag ato, moderately rich ka, muhatag kag 9,999. Ana ba? Karon adto na ta sa number 6, normally rich. Kanagang normal rich gyud ka. Stable jud ka nga rich. Unsa may imong range? 10,000 ngadto sa 19,999. So kung magpakasal ka nya normally rich ka, hatag kag 19,999 or 10,000 or 11,000 or 15,000. Di na mi mo ingon imong mauni imong bayron nun. Ika na lay identify. Hala adto na tas moderately millionaire kani. Na bay millionaire dire? Mga naong ninyo murag naa. So moderately millionaire. Ang imong range kay 20,000 ngadto sa 99,999. So kung magpakasal ka unya moderately millionaire ka, hatag kag 99,999. Ay lagpaabot ta ngadto sa 100,000 kay lain na sana nga bracket. Kuha. Hala adto na ta sa normally millionaire. Ang imong range na as 100,000 ngadto sa 499,999. So kung magpabunyag ka, hatag kag 400,000, lipay kay kuana. Kay ngano man, kuan man ka, sa to? Normally millionaire. Ay sagpakauwawi ang imong pagka-millionaire, nya mohatag lang kag 10 pesos. Di ba? Millionaire gud ka. Sunod, adto na tas moderately billionaire. Kani billionaire na ni, kuyaw na kay listanan. 500,000 ngadto sa 999,999 ang imong range. So kanang normally, to? Moderately billionaire, niya ba na sa itong parokya? Wa ko kibaw. So, og naa na ang imong range gikag 500,000, mina ko makuyapan siguro itong sekretary no, pabunyag ko dai niya
Pila may imong love offering, sir? Isa, oh, diara. Igtanaw cheeky. Makuyapan tingay, pero di, oy, kondisyon naman na sila kay money is not a matter man of value. It's a matter of love. Mao na. Okay ra gina. Mingon ra gina sila. Salamat sir. Ay, kuan day ka sir, kana ganing moderately billionaire day ka. Sa dili dayoy, manguhaer kog basura. Sa unya ngano man ning 500,000 man imong gihatag siya. Nakakabkab magugog usa ka basket nga kwarta dayon mo na ko lang sa na-share diya. Depende. Ana ba at the moment unsa may imong how do you qualify yourself? Nakaron na rin nata sa normally billionaire. Ang imong range 1 million and above. Oh. Pero katong nihatag nato dinhi og 1 million nga donation dinhi sa atong dili baya to millionaire. Di sad to billionaire. Pero in terms of love, trillionaire. Wa gyapon mo kasabot. So in short, ang love offering means ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag sa Ginoo pinaagi sa simbahan. Mao ginay love offering. Ang pinakadakong kantidad nga imong ikahatag sa simbahan bungas imong gugma. Nakaron update sa atong mga nahalin sa atong 3,500 slots nga love offering. As of November 7, ang nahalin miabot na og 3,152. Yes! Wow. Gamay na lang kay kuwang na, di na mo kaabot ani, kamong galangay-langay, di na mo kaabot. So ang atong available slots, 348 na lang ka slots. Way siguro ugma wa na ni. So ayaw mo glakaw nga di mo kapalit. Manindog na ta. Naadetay bag-o ng lingkuranan, ang ato nagyong model sa finished nga lingkuranan, di adiri nga side. Kinsay nakalingkod diha karon, malangit mo. Kay kamoy unang nakalingkod diha, pero mga buangon mo, maimperno mo dritso, kay wa para ba na malingkod. So mo na atong bag-ong lingkuranan, amo pa lang decidean kon mao na ba gid na ang iyang pag-finish or napabay adjustment, pero mao na gid na siya. So if you have time, pwede mo bisita diha og mo hinay-hinay lingkod-lingkod. Nindot kay na, no? Iniglingkod nimo ditso dayon kas langit. Pag bendisyon sa mga kalag. O amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo. Hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. May buntag nya pinangga gyud mos Ginoo gituang ang uwan. Inigawas ninyo mobalik ra sad na.